Mayong buntag o malipayong adlaw nga igpapahulay. Okay. So ilabi na sa mga viewers o ilabi na sa mga minamahal diha sa Cebu. Mayong buntag nyong tanan dinha bisan og nag-ulan. So karon panalangin kining ulan moy nagbuubo sa tong mga tanong. So nining kabuntagon dalaygon kayong Ginoo. Welcome hilabi na sa tuang mga minamahal nga mga bisita o nga ania karon nakiguban kanato alang sa pagsimba sa tong labaw nga makagagahom. So ang Dios sa makausa magpanalangin kanatong tanan. So sa dili pa ta mo padayon sa unahan. Okay, manggihangyo nako ang tanan alang sa pagluhod para sa pagampo. Dalaygo namong Dios makagagahom sa tanan. Dios nga mong ginaalagaran anak sa trono sa saan sa mga langit. Nining kabuntagon o Dios, kami nagpasalamat kanimo nining balaan nga adlaw nga giusa mo kami sa pagtigom alang sa pagsimba sa mga tubangan. O ikaw magabubo sa imong grasyag panalangin o nining kabuntagon kami nangamuyo kanimo o Holy Spirit nga sa kanunay ikaw mogiya kanamo hilabi na sa paghatag og kaalam kay hibalo diha sa imong balaan ng mga pulong. Ikaw magpasabot sa tanang mga butang o ikaw maghari sa mong hunahuna o kasing-kasing. Aron sa tanan namong pagabuhaton nining adlong balaan, maghatag kami himaya diha sa inyong atubangan. O ikaw sa kanunay mag-aayo o Dios sa among balatian sa physical man o spiritual. O ipadala sa kanunay ang balaan ninyong mga anghel nga mo'y magbantay magprotekta kanamo nining adlong balaan. O uban sa kapasayloan sa mong mga sala amo kining ginatugyan ginasalig gilauman namo nga pagadawaton pinagi lamang sa gamhanang ngalan sa among Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Okay. Ang atong pagatun-an karon nining kabuntagon usa ni siya ka nindot kayo nga mga butang. So, kinsay nakakaon na ninyo direg chocolate? So, daghan kayong klase sa chocolate, no? Daghan kayong klase sa chocolate, no? Usam na nga klase, mura nung tag-introduce ani no? Pero, sige lang kay, okay. So, kanang tanan, naana po mo'y natilawan na? Naana? Okay. So, sa dihang nagkaon mo na, sa may inyuhang kuan, lami na siya dili. Tamis kayo, no? Nining kabuntagon, gusto ko muhatag ninyo karog, tamis pa sa chocolate. Matamis pa sa chocolate, dayon, mas tamis pa gyud sa honey or dugos. Kinsay nakakaon na direg honey? Nakakaon na tanan? Pero karon ning kabuntagon, nami ihatag ninyo, ganahan mo mudawat. Ganahan mo mudawat? Tamis pa ni siya kaysa dugos. So, nakakaon na ba mo tamis pa kaysa dugos? Kaysa honey? Karon kung pa mo siguro nakakaon mo, wala pa lang ninyo na hibaluan. Pero karon kabuntagon, ihatag na mo ninyo ang kining tamis pa sa chocolate, tamis pa kaysa dugos. Okay. So, kung kinsa tong na-Bible diha, moray kuan karon maunag hatagan. Namoy Bible? Naa? Okay. Siguraduha gina nga naa ha, kay karon ra ba ginako ni hatag. Okay, abriha inyong balaang kasulatan. Aron mahibaluan ninyo unsa ning tamis pa kaysa dugos. Okay. Abriha yung balaang kasulatan sa Salmo. Salmo kapitulo 119 verse 103. Okay. Nana? So kung naana, ubani ko niyo sa pagbasa. Ang giingon diri, pagkatamis gayod sa imong pulong sa akong pagtilaw.
Oo, labing matamis pa kaysa dugos sa akong baba. So, tamis pa kaysa dugos. So, unsa daw? Balik ko na ko sa pagbasa. Pagkatamis gayod sa imong mga pulong sa akong pagtilaw. Masaya gingon ni David, oo, labing matamis pa kaysa dugos sa akong baba. So, ingon ani, katamis ang pulong sa Ginoo. Og ang giingon pa ni David, mas tamis pa sa dugos, sa dihang mingkaon siya, pag-abot sa baba sa dugos, pag-abot niya sa pulong sa Ginoo, miingon siya, mas tamis pagyud ang pulong sa Ginoo. Kay di basta-basta ang mga saad sa Dios. Di basta-basta ang nasulat dinhi. So, mabasa ba sa kong gunitan sa mga nakasulat diri? Ang Biblia. Or sa laing pagkasulti, ang pulong sa Dios. Mo ni giingon ni David, matamis pa kaysa dugos. Mo nang sa dihang nang labay ang mga henerasyon, ang giingon pa sa patriarka nga si Job, nga ang pulong sa Dios iyahang gipakamahal pag-ayo labi pa kaysa kalanon kay ngano man pirti daay kay ning tamisa nindot kayo nga mga pulong. Atong basahon ang Job. Sa Job chapter 23, okay, 23 verse 12. Okay, kung nana mo dito, ubanay ko ninyo sa pagbasa. Okay. Job chapter 23 verse 12. Ako wala mo sibog gikan sa sugo sa iyang mga ngabil. Gipakamahal ko ang mga pulong sa iyang baba, labi pa kay sa kalanon ko nga gikinahanglan. Pagkanindot sa gingon ni Job, sumala pa ni David, matamis pa kay sa dugos. Munang ang giingon ko sa Dios, labi pa kay sa pagkaon. So, kining pulong sa Dios, mo ni siya pagkaon nga gikinahanglan sa atong espiritual. Pagkaon. So, ang giingon rin sa Matthew, chapter 4, verse 4, apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon sa nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Munang kinahanglan, kita isip nga Kristiyano, dili ma-imbalance, dapat balance ta. Nagkaon ta sa physical nga pagkaon, ug nagkaon po ta sa spiritual nga pagkaon. Kay sumala ni Jesus, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang. Bisan tuon, dako kay kaglawas, tambok kay ka, parehani nga picture, nga wala na sinina, nga maglibog na ang manahi ayon saon yung pag-design og sinina, gumikan sa kadako, tambok tuod ka kaayo, perting tambok ka. Ingon na anak katambok ng imong kuan, anak ka katambok, ang imong physical. Pero, kung wala ka nagkaon, o wala ka wala nimo gipakaon imong spiritual sa pagkaon nga mga ang pulong sa Dios, ang imong spiritual ingon na ani pod kaniwang palihog og pakita. Unsa kaniwang ang imong spiritual kung wala ka nagkaon sa pulong sa Dios? Ingon ani kaniwang, ingon ana kaniwang ang atong spiritual kung wa ta magkaon sa pulong sa Dios. Imbalance no, tambok tod ka sa physical pero imong spiritual ang tawa, bukog ug panit. So lantawa nga ang tao walay tarong og kaon. Sa physical niya walay tarong nga kaon. Sa isa ka simana ka isa ra makakaon. So sa tibok niyang kinabuhi maingon ana gid siya kaniwang. So ingon ana po natong spiritual nga kinabuhi. Kung dili nato pakamahalon ang pulong sa Dios, magniwang gid atong spiritual hangtod nga mamatay ang atong spiritual nga pagkinabuhi. Munang importante kayo atong mahibaluan kining pulong sa Dios, kining Biblia kung unsa ni kaimportante. Una, ato ning pagatun-an nganong gikinahanglan man nga atong pagatun-an ang Biblia o ang pulong sa Dios. Unsa may atong makuha kung ato ning pagatun-an
magalangan ba ni sa tuang panahon or magahatag ba ni dili maayong para sa tuang kinabuhi? So ato ang abrihon ang Balaang Kasulatan, atong susihon kung nganong importante nga ato ning pagatun-an. Unsa may atong makaplagan dinhi kung ato ning tun-an kining Biblia, kay daghan na rabang ming salikway ani. Sa una maglakaw-lakaw mi kung moabot mi sa usa ka balay at entertainon mi sa usa kay gayon, sa sunod balik mo ingon na dayon busy kay sila, dili na murag wala kayo nilay bili ang pulong sa Dios. Pero karon ining kabuntagon, ipadayag sa Ginoo kung unsa ka importante ang iyang pulong diri nato aron mamnambok ta dinhi sa physical ug sa ato ang spiritual. So abriha yung Balaang Kasulatan sa John chapter 5 verse 39. So atong basahon kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo, nganong gikinahanglan nato ang pagtuon niini. Okay, naana mo ubani ko nyo sa pagbasa. Ang giingon diri, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Unsa ang giingon? Unsa ang ato ang makaplagan sa dihang tun-an nato ang pulong sa Ginoo? Atong makaplagan ang kinabuhing dayon. Kay unsa gani ning pulong sa Dios, sumalas tong gibasa, ang kining Biblia mao ni nagpanghimatuod mahitungod ni Jesus. Mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Munang sa dihang kung atong susihon ang Biblia, atong pagatun-an, atong mahibaluan kung unsa ang angay natong buhaton aron makapanag-iyata sa kinabuhing dahayon nga gihisgutan dinhi nga anaa diha kang Ginoong Hesus. Kay sumala sa Biblia, si Hesus mo ang dalan og kinabuhi. Munang so ang pangutana unsaon man nato pagka hibalo ana nga dalan nga padulong sa kinabuhi. Unsaon nato pagkabaton og kinabuhi? Dako kayong pangutana. Mao nang ang tubag makaplagan nato na kung unsay angay natong buhaton aron makapanag-iyatas kinabuhing dayon, pinaagi sa pagsusi sa Balaang Kasulatan. Walay laing libro nining kalibutana nga nagtudlo nga diin magdala nato sa kinabuhing dayon, wala kung dili kini ra yung Biblia. So subok kay ning katapusang panahon kay mo na ni na mura na nunig na butang na sa daplin kini nga importante kayo nga libro. Nabisi na sa mga butang nining kalibutana. Nakabalo mo mga igsoon na ay mga maalamong tao kanang tinawag sila sa Ginoo sa time ni Paul. Taga Berean sila. Sa dihang unsay gisulti nilang Pablo, ilang ginasusi sa Balaang Kasulatan. Adlaw-adlaw. Ang uban pagidato sa dihang nakadungog sila sa pulong sa Dios, kadtong mga dili na nga mao nga mga libro nga nagsultig mga dili tinuod, ila tong gipangsalikway. Sa ato apong panahon karon, high-tech naman ang mga tao, busy na kayo. Hilabi na ang mga kabatanunan, lahi na ilang gikabisihan. Ang gikabisihan karon sa mga kabatanunan, sige glantaw anang mga Korean dramas, mga pikot og mata, idol kay na nila, mo na ilahang ginalantaw. Luoy na kayo ang mga panghitabo tong panahon karon. Sa una, ang gikabisihan, pocketbooks. Wala na, kinaraan na ng pocketbooks. Karon lahi na, nanay apps nga gitawag og sa gina Wattpad. Dito na sila. Pila na ka chapters ang ilahang basahon. Pila na whole chapters, pero ang pangutana, nakahuman ba ka sa pinakamubo nga chapter nga dili nasulat sa Biblia? Sa Book of Philemon. Pero sa mga Wattpad, pila pa ka chapters, pila pa na kakuan mahuman. Napay pahilak-hilak dapit sa katapusan. Pero sa Biblia, nakahilak ba ka nga si Jesus nagpakamatay tungod sa sala? Pero sa Wattpad, pagbasa, pag-abot na sa dapit na sa ending, tingala ka, napay pahilak-hilak, napay pakilig-kilig. Ang pangutana ka, sa dihang nagbasa og Biblia,
Mingkilig baka sa gugma sa Dios nga gihatag. Nakahilak baka tungod kay pinaagi sa pagkamatay sa tong Ginoong Hesus do sa krus gumikan sa atong mga sala. Nakahilak wala. Way nakatubag. Way nakatubag. Oh. So munay gustong ipaabot sa tong Dios nining kabuntagon nga atong pakamahalon ang iyang pulong labi pa kaysa pagkaon. Tungod kay sa dihang atong susihon ang iyang balaang kasulatan. Ang Biblia atong makaplagan ang kinabuhing dayon. Tungod kay kining Biblia mga igsoon nagsulti ni mahitungod sa tuang Ginoong Hesukristo. Nagsulti ni mahitungod niya. Kung ato ning pagatunan mo ni magdala nato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kay nganuman, ato man mahibaluan kung unsay angay natong pagabuhaton. So ingon ani ka importante ang pulong sa Dios. So naghisgot tag pulong sa Dios. Kinsa maning pulong sa Ginoo? Interesado mong mahibalo? Oh. Amen. Interesado silang mahibalo kinsa ning pulong sa Dios. Mayngon tag kinsa na siya gitumbok nga persona. Kung kinsa ka ning pulong sa Dios. Abrihan yung balaang kasulatan sa 1 John. 1 John verse 1. Chapter 1 verse 1. Ang gingon diri John 1, sorry. John 1 verse 1. So kinsa maning pulong sa Dios? Oo. Okay. Mo na gingon diri. Sa sinugdan mao na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Balikon ako. Sa sinugdan mao na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. So kinsa ka ning sa sinugdan mao na ang pulong, unya ang pulong uban sa Dios, unya kining pulong Dios. Sa verse 14, kinsa man ni? Og ang pulong nahimong tawo, og ipon kanamo umipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran, og among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So kinsa maning puno sa grasya ug sa kamatuoran? Kinsa man tong pulong nga natawo didto sa Bethlehem? Si Jesus. So ang pulong og si Jesus usara na siya. So ang pulong kining Biblia nag-refer ni Jesus. Oh. Maunang kung ato ning pagatun-an, ato ging makaplagan ang makaplagan ang kinabuhing dayon. Kay sumala pa nga ang tungod kay ang kaluwasan ana walay bisan kinsa nining kalibutana bisan unsang ngalan ning kalibutan nga maghatag natog kaluwasan. Sumala sa Biblia ang ngalan ra gyud ni Jesus. Diha ra gyud ta makaplag og kinabuhing dayon. So napay gingon dre nagpamatuod nga mahitungod sa nga ang pulong sa Dios mao si Jesus. Atong abrihan yung balaang kasulatan, last verse na kuning ihatag ninyo sa Pinadayag kapitulo 19. Verses 11 to 13. Ang gingon diri. Og unya nakita ko nga naabli ang kalangitan. Og tan-awa, dihay usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan og matuod. Og uban sa katarungan siya nagapanghukom og nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga, ug sa iyang ulo dihay daghang mga purong-purong, ug siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagsulob og biste nga gituslob sa dugo, ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini, ang pulong sa Dios. So dinhi nga verse gihulagway si Jesus nagkabayo sa puti nga kabayo. Gitawag siya ang nagkabayo ginganlag kasaligan ug matuod ug uban sa katurungan siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Sa verse 13,
Giingon dire kinsa tong giklaro dire kinsa tong nagkabayo sa puti nga kabayo, ang giingon dire gitawag og ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Pagkanindot mga igsoon. So ang balikon ako, simple ra kayo nga to ang pagtun-an ining kabuntagon. Nganong gikinahanglan nato ang pagtuon sa balaang kasulatan, pagsusi nini tungod kay dinhi nato makaplagan ang kinabuhing dayon. Og ang Biblia mao ni siya nagpahingimatuod mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Og ang Biblia nagrefer ni sa ato ang Ginoong Hesus. Mo nang pinakanindot kayo nga libro nga ania karon sa tong makamot nga walay bayad. Ang kining Biblia mo ni say pinakamatamis pa kay sa dugos kay nganuman nagsulti ni mahitungod sa to ang Ginoong Hesukristo. Og hinumduman nato nga diha kang Kristo, diha nato makaplagan ang kinabuhing walay katapusan. Mo nang kining Biblia mo ni ako ika-introduce nining kabuntagon nga giingon ni Hope nga iyang gipakamahal kaysa pagkaon. Og ang giingon ni Jesus, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili pinaagi aning Biblia. Mo ning kabuntagon, hinaot nga aduna mo'y nakutlo nga pagtulunan o hinaot nga sa kanunay ang Holy Spirit mag lamdag kanato niining adlawng balaan og happy Sabbath. Good rang sound. So, happy Sabbath sa tanan. Welcome ang atong mga live viewers o ang atong mga brethren, mga bisita, tanan nga adunay mga access no sa atong pag-study karon, sa atong paghimaya sa Ginoo. Welcome mo sa atong study, libre ra ni atong study. Walay bayad, naghatag lang ni siya og kanang ang kinahanglan lang nato ihatag atong panahon. Sa mubo ra pod nga panahon kay di man ni pila ka oras atong study no. So ang atong gitun-an karon kani kabalo ba mo nga daghan kayo ang mga kaayuhan nga mahatag aning libro ha. Ang Ginoo na siya itaganta niya isa ka libro, compile niya na 66 ka buok sulod libro niya, gi-compile niya isa no kay kung daghanon kaayo murag unsa kaha kay dagway sa tao no. So ang Ginoo naghatag og 66 books kay kung daghanon pag kay niya unsa na lang no kabalo na siya, nakita na niya nga samot aning panahon nga busy na kayong tao tungod sa sistema sa kalibutan nga kinahanglan ani kay kwarta no, number 1 man dyan na way kwarta di mabuhi paminaw sa mga tao nga was like kwarta din sa ka-survive. Pero sa pagkatinuod kung kani unta ang priority sa mga tao lahi unta ang dagan sa kalibutan. So, ngano man ang kalibutan kung ngit-ngit man kay sa mga tanan. Umuadto mo sa, o naman po ilaing libro, no? Digital nga libro. Gitawag po nag-Facebook. O, abang dagway sa mga tao. Naara ang face, libro na ang face na, cellphone na diha. Facebook, sige lang tanaw la, scroll ang timeline. Magtanaw kasi mong timeline, mga newsfeed, puros mga problema. Puros mga krimen, puros mga overall, puros lang yun mga dili maayo, mga negative ang atong makita di daghan kaayo. Kay mo na siya dagway sa kalibutan karon. Ngit-ngit kayo. Kasi klase lang mga problema, klase mga pagsulay, mga katalagman, mga disgrasya. Makaingon nga naman yung kalibutan karon nga ang mga tao na ingon ani man. Ora hanggang mag-trending. Si kuan, no. Wala na kabisihan sa mga tao. Nganong ngit-ngit man ang kalibutan. Nganong inani man. Tungod kay gikalimtan ni. Sama sa gingon ni Brother Clint, kani, naadiri ang information, mga informasyon, mga istorya, mga tugon, mga saad, mga badlong, mga tanan nga gikan ni Jesus. So, nga Dios nga mahan, naghatag siyang bugtong anak. Unya, kay wala naman siya diri sa kalibutan. Naagi hapon siya. Naa siya letter para sa tua. Pangutana. Nakauka baka tani.
Ngano man ang kalibutan ngit-ngit, kawa sila nakakita ani nga libro. Lahi man ang gilang libro nga namataan, wala sila tudloy kay gusto ni sa kaaway nga kaning libro ha malimtan gid ni. So isa sa pangutana no para sa man ni ganihan nagsulti si Brother Clint para sa kaluwasan. Nya naama rin mga pulong ni Jesus no nga iyang gitugon sa tua, iyang mga panugon para makadawat ang kaluwasan. Kaya sa man nato, di po ta pwede magtagna-tagna. Pero dalaygon kay siya, kay iya dyan ang gidetalye, na adiri tanan nga atong masabtan, na adiri. No? So, ang unang nga bersikulo akong basahon, naa sa Psalms 119:105. Palihog tagbutang sa reading frame. Ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alayanan. Uy, nailamparahan. So, malagi ni kuan. Way kuano, way pabilo. May pares kandila. Yung maupos pag ng kandila, kani. Dili, no? Wala na pabilo. Ay, ikaw lang ganun siyang ablihan. Basta na ang Holy Spirit, kasabot. Kasabot kita ni. So, ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, kahayag, lamparahan. Ay, mo din yung kalibutan, patingit-ngita. Nga naman, waslay suga. Waslay iwag. So, pagkatinuod, ngit-ngit gid kayong kalibutan. Pero, gipahayag og bayan ni Satanas, pinagis mga kalingawan, tanang klases pagkaon, tanan na bisag unsa na iya nang gihanyag diha sa kalibutan nga paminaw na sidlak kayo tanawon sa tawo. Pero sa tubangan sa Ginoo kangit-ngit. Kaya nga naman nagresulta ang mga pagpatuyang. Tanan nakita nato na mga violence, mga panlupig, mga corruption, tanan ang halos ng mga kuan nakita na nato na sa itong mga mata. So para asam din ni DI, gihatag ni sa Ginoo para mahayagan ang atong mga dalan. Imagine ako ngit kayo, ngit kay kalibutan or imagine literal nga ngit nagbaklay ka. Kaya ka okay kani mo ni ang dalan. Sure ka nya niliko na didto sa unahan. Kay sa turbang kinabuhi di ra ta kahibaw unsay ugma. May lang dalan inyo dihang tugaran naka-memorize ka or barangay road. Pero kani nga itong kinabuhi, nga dalan sa itong kinabuhi, wata kay balon sa ugma. So kung ngit-ngit kay, nagbaklay ka, ngit-ngit. Unsa kay imuhang patumban sa unahan? Oh, basi na makatunog ka dira og kuan. Oh, something. Oh, manghugaw, mga unsa niyan ay dako kay bangag diha or unsa mahulog. Madisgrasya. Oh, mo bitaw na mag-drive sa sakyanan na jud suga no. Ka-memorize sa dalan, importante kaya na ang atong suga working, good working condition. Ing ana sa datong ginabuhi. Na naglakaw ta ba nga, sure ta sa atong gitumban, dili kay nagtagna-tagna ta, oy, asa man ko. Oh, okay ra ni diri. Saan pagkabalo ni mga okay, ang ngit-ngit. Pero kung nagamit ka sa iwag, ispat, suga, lamparahan, kahayag, iniglakaw ni mo sa imong kinabuhi, kahibalo na ka. Kung ako ning buhaton mo ning mahitabo. Kung di ko mo buhat ani mo pa ning mahitabo. Nga aware ta sa Ginoo, gihayagan na niya imong dalan. Sa unahan nay buho didto, nay lapok, nay limaw. Kabalo na ka mo likay kay nana kay idea nga nana siya diha gipaila na si Ginoo nimo, kani delikado ni, kani mapasok ka, kani mo ni imong maayong kaunon, kani mo ni imong maayong sininaon. Nana kay guide. So ang Bible or si Jesus nag-guide nato sa itong mga dalan nga dili ta tagna, dili ta mamasin nga unsa kaha unsay mahitabo. Na kay idea nga mauni kay gisultihan na kaniya. Kung na kay problema sa kinabuhi karon sa tawo daghang kay tag makita diha ang uban mag-post na sa social media. O nag-away si kuan na din imo kong gikuan na daghan na kay nagkalanrakas na lang din kinabuhi da sa social. Dili nila aduolo ng tawo. Ila ra i-post so, din na istoryahon. Pero kahibalo mo, nga Ginoo nagsulti, kung nahigugma kasi mo isig katawo, before nimo na siya patungan og sala, imo na siyang istoryahon. Nindot kay no? Oh, ano man makasave kag time, masikag post diha, nya na high blood pa ka. Unya, mag-react na po nimo mga silingan. Dahil nabaniog na ka, nabaniog nang nahitabo nimo. Whereas imo pang giduol. Oh, giduol mo, kamukha mo, istorya mo. Oh, dagha mga heartache, mga sakit sa dughan nga malikayan. Ingana ang dagway sa kinabuhi nga ngit-ngit.
Pero mahayagan ganita, oy dili pwede na ako ni ipost sa social media. O ako ni butang to ikaw kuan kay ka ana. Sample lang na siya kamo mo ni mga common kayo. Na kay problema, unsa yung pagsulbad, ngit-ngit kayo. Ang dalan, libog, no? Unsa ang sulbad? Imong friend magsuggest nimo. Oh. Kana baslina or unsa na lang na dihang klase sa mga suggestion nila nya. Wa mo nagbasa ni. So, kung imong dawaton lang tambag, mayabog imong problema mo samot. So kung mag-study na ka ani, katong imong mga problema, makakita na ka sa sulbad. O, dili pud pasabot nga nag-study na ka sa Bible, nag-study na ka sa life ni Jesus, kay mo ni life ni Jesus na dire, wala kay problema. Wala siya nagsaad og ingon ana nga kinabuhi. Mag-study ka ani, mag-study ka sa life ni Jesus. Ang imong problema na kay idea unsang pagsulbad. Na kay paglaom, kani akong problema, malatasan ko ra ni. Ngano man nagsaad bang pud siya nga imong wala siya pagsulay nga itugot nga di nimo malampasan o kanindot na nakay paglaom. Ang uban walay paglaom usa may buhaton nila. Moadto sila sa mga imnanan o magsigi sila tagay dito hantod pag uli na disgrasya ning samot ang problema. Or nagbisyo, wala ni samot ang problema. Or ang uban worse na gid kaayo, no? Ilang putlon ang kinabuhi nga gipahulaman sa Ginoo. Ngano man, wala sila paglaom. Wala sila nakadungog sa saad sa Ginoo. Nga naaraman ko, tawga lang ko, sunda ko. Ug ako paingon, sunda ko. Basahang Bible kay nadi ang dalan. Mahibaloan nimo kung asa ko paingon ug sunod lang nako. Ana ra ka simple. No? Dapat first step mohimo na ta. Pero sa kaaway palisod-lisuron dyan na niyag maayo. Wala na kay time mag-study, ma-distract ka, dahil kayong mga kanang, siya tawagan mga babag-babag na dili na ka maka-study ani. So wala siya nag-study, mag-study ka, wala kay problema. Na ang problema, na kay lutsanan, dili ka mawad-an sa paglaom. Kabalo na kang musulbad, hayag imong dalan. Di na ka magbasin, basin, wala na, no, na kay klaro. Kay klaro nga, mo na akong buhaton. Sige. Dili ko ani. Ay, nahayagan ang atong muna. Nadiri isa ka verse nga atong basahan sa 1 Timoteo 3:16 ug 17. Summary ni siya sa katuyuan ani. Yang uban natong brethren niya ila na pong isaysay og mag-add na pud sila unsa pagid ang katuyuan sa Ginoo nganong naghatag siya Biblia. Palihog tagbasa sa Bisaya. Diretsohon na nato sa Bisaya. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Kanindot, no? Summary sa purpose sa Bible. Ang unang bantayan nato is all scripture. Kanang all na dire. Gibahin sa Ginoo ang scripture into two parts. Na ay Old Testament or karaan nga tugon, dayon na ay New Testament or bag-o nga tugon. Ang karaan nga tugon wala ni sumpaki sa bag-o nga tugon. Ang karaan nga tugon nagtagna ug ang bag-o nga tugon nagsulti sa katumanan sa gisulti sa karaan nga tugon. So duha na siya ka section, 66 ka libro, 66 ra. No nya gi-compile pag yung isa ka libro. Dayon giingon dra all scripture tanan. Dili ta pa makaingon nga unsa man imong gibasa ang New Old Testament man na wala na lay labot ron. Dili na applicable. Dili ta makaingon nga naman all scripture gihatag sa Ginoo. Dili pud ta mingon nga adto ta sa old ang atong gi-practice katurang mga mga ceremonial kuan sa old. Dili na pud siya kinahanglan atong i-balanse. Naitag na sa old na natuman sa new unya ingon ana gi-update. Daghan kayo no sa pag-study sa Bible taas-taas gina siya. So ang summary ana is tanan. Kung naay gisulti sa new, nanay gisulti sa old. Mo kuan na sila nag-harmonize ra na siya. Number 1 gisulti ri doktrina. Importante kayo ni kay pila ka iglesia karon sa tibuok kalibutan. Kasi klase lang doktrina no. Makaingon ng mga tao, malibog naman taan niya, ginala man na. Gituyo na sa kaway, ang tao, maglibog siya sa siya paingon.
Pero kung ari lang gid siya dire, makatultol gid siya sa dalan. Di na mamblema nga magpamimbro ko ani didto ko kay daghan kay sila or bibo kay dito. Basa lang ani then makakita ka asa ka dapita magpakauban o doktrina unsa may tudlo diha kinahanglan na dire. Di man na nato gisultian na dira magwawali na dire doktrina. Ikaduha, reproof, no, mga pamatuod or conviction. Nganong inana man ni, nganong inana man na, ay mo na ang gisulti dire. Unya na ay duha or tulo ka witnesses. Unya, correction, kani nindot kayo ni siya. Ang katawan sa Ginoo tuliron jud aning Bible. Sama sa mga example ganina na siya problema, nagsiginon siya dito inom na hubog si kahubog. Pag uli na disgrasya na puna lang problema. Pero pagbasa niya sa Bible, nakita niya, uy, di ni may maghubog-hubog. No, number 1, makadaot sa lawas. Number 2, madisgrasya, madugangang problema. Dili makapahimaya sa Ginoo. Tuliron ang kinabuhi. Si Jesus ang mutuli na to kay siya nag-ingon. No, nga, dili na siya maayo. Or dili ni maayo. Daghan kay siya ingon dire nga. Maayo, na po siya ingon nga, dili maayo. Para mausab ang tao, maripurma, makoreksyon. Ang ba mga ginikanan, problema sa mga anak. O nga naman, tuwa na dito, mga barkada diri, di manguli o saktong oras. Alas 12, alauna, to pa, buhi pa, to pas gawas. Namoblema mga ginikanan. Nga naman, kaya mga kabataan, wak matudlo wak mabansaya, nga, naay balaw ng Ginoo sa panglawas. Na siya gisulti, asa ka pwede mo adto, asa ka pwede makiguban. O ingon ana, no, lisod kaayo ang atong panahon karon. Pero kung kani, atong ablihan, matulid. Kung katoy mong anak, pabasahon ni mo ani. Hala, di mo din, pwede akong gibuhat. Uli kang insaktong oras, adto ka sa lugar nga, gi-approve sa Ginoo. Magunsa ka dito. O gamiton ka para maka-share ka nila, makatabang ka sa uban. Unya instruction, pag-edukar, pag-train, pag-disiplina. Mga bata, importante kay sa pag-disiplina sa mga bata, importante kay na mga pagbadlong na adire. Muna nga, nindot kayo ang Bible kay mabadlungan ta. Natay mga kinaiya nga pati mga laina. Badlungon ta sa Ginoo. O naatay mga di ba yung mga binuhatan na panunod nato sa itong ginikanan, mga kasauluga, mga tradisyon, mga unsa pa na diha. Badlungon ta, oy, di na pwede. No? So, makausab sa tao, maghatag siya instruction. Aron ang tao masinangkapan sa pagkamatarong. So, ang Bible, dili makabuang. Ang uban, may mabuang kasi basa ng Bible. Oh, mabuang daw. Oh, paman siguro ta nabuang. Sa ba, na ba'y nabuang ninyo diha? Wala pa man siguro, no? Oh, ang atong nakita, murag, wa man ta nabuang nagbasa sa Bible. Nakita man noon nato nga na ay kausaban, mag-usab ta. Magsige pag itag-usab kay pamantan 100% na usab. Kada adlaw giusab ta sa Ginoo. Kung na may makabuang ang Bible, mutla unsa ba nang mabuang man basin diklo na tong utok da ano or unsa na pass mo ko no sige lagbasa sa Bible. O di mo man pud ng Bible all day long ta magbasa. Wala pud happy guide kanu sa ka magbasa o maayon panahon. Kung ano ng tao sinangkapan sa pagkamatarong. Si Sister Mawe, magsulti siya o dugang na explanation na ngano man importante man. Ato'y hatag ang panahon ni Sister Mawe. Ako'y basahon nga bersikulo, no, di ba nahisgot ni Brother Clint kaganiha nga si Jesus Christ mao ang pulong. So diri sa 1 Corinto 1:30 giingon dire kay gumikan kaniya kamo anaa kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam atong pagkamatarong ug pagkabinalaan ug pagkatinubo. So gumikan lang ni Jesus Christ, no. Ang ato ang tanan nga kaning mga butanga kaalam pagkamatarong pagkabinalaan ug pagkatinubos makuha ra na nato gikan ni Jesus Christ. So unsay giingon po diri sa John or Juan 17:17 atong basahon. Balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. So ang pulong sa Dios
mao ang kamatuoran ug maoy bugtong nga makapabalaan diri kanato. So giingon pod sa Salmo 119, 9, si Haring David nag-ingon, unsay igahinlo sa usa ka batan-on sa iyang dalan, pinaagi sa pagmatngon. So diri na gingon sa pagmatngon subay sa imong pulong. So makahinlo ang pulong sa Dios, makahinlo diri kanato. Pero dili pod pag nagpasabot nga naatay Bible mahinlo ta or mabalaan ta no naa siya corresponding na akong basahon sa 1 Pedro chapter 1 verse 2. 1 Pedro chapter 1 verse 2 unsay giingon dito nga agi og dugang nga impormasyon basta unsang paagi ba nga naana nato ang pulong sa Dios, unsa pang angay natong buhaton aron ta mabalaan pinaagi niini. So dire 1 Pedro chapter 1 ug 2 chapter 1 verse 2. Nga gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios nga Amahan o gibalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo og masinabligan sa iyang dugo. So naay pagka masinugtanon or sa English gibutang diri obedience. Kinahanglan pod ang obedience kay mag-unsa man ng nagsigitag paminaw pulong sa Ginoo, then wala sad tay paningkamot nga magtuman sa unsay iyang katong gipang-ingon ni ayat Sister Adi kaganiha nga naay mga instruction ang Ginoo, dili lang pod nato sugdon, or naay mga pagbadlong pero wala nato gipamati atong gisalikway. So kinahanglan naay applicants na natay mga application sa unsa may information nga gihatag sa balaang kasulatan. So mao na ang magpabalaan sa mao na siya ang maka-sanctify nato or makapabalaan nato sa pag-apply sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi, no? Ang atong mga hugaw na mga dalan, no, pagalinisan. Pinaagi sa atong pagkamatinumanon or masinugtanon sa sugo sa atong Amahan nga langit, no, maka-expect ta og kana pagkabalaan, no, nga ihatang pagabalaanon niya. Ang pagsalikway sa iyahang pulong, ang mahitabo is opposite pod. Dili ta malinisan sa atong mga mahugaw nga dalan, dili ta mabag-o, dili ta mausab. Kung dautan ato mga binuhatan kaniadto nya i-reject giana na ay mga instruction, na ay mga reproof, na ay mga correction, dili nato i-apply, dili nato siya laktan. So gi-reject nato ang iyang pulong, ang mahitabo opposite sad sa pagkabalaan, no, kundi katong mahimutang tawo nga wicked or mahimutang hingpit sad nga dautan. Dili ta mahingpit nga putli nga wala na isala kanang bag-o na nga creature or bag-o na nga natawo pag-usab. Ang mahitabo og i-reject nato ang pulong sa Ginoo, mao na ang mahitabo sa toa is dili ta makabaton sa kinabuhing dayon, kay ang makadawat sa saad sa Dios nga kinabuhing dayon o kanang iyahang gisaad nga makakaon ta natay katungod sa pagkaon sa tree of life, no, kahoy sa kinabuhi, dili ta kadawat ana og kanang ato i-reject iyang mga pulong, kay ang makadawat ra ana maurang katong mga nagbalaan, no, nabalaan pinaagi sa kamatuoran nya ilapod kaning gisunod unsay nakasulat, unsay nakatalata diha sa balaang kasulatan. Og magsunod si Brother Ariel, so unsa ka puro or unsa ka pure ang pulong sa Dios. So, makausab, no, may buntag sa tanan o happy Sabat, labi na sa tuang visitors, sa tanatong visitors o sa visitors sa Cebu. So, welcome o may buntag makausab. So, akong bahin, unsa ka putli ang pulong sa Dios. So, sa atong nadunggan, sa mga last speaker nato, nga ang pulong sa Dios is mo'y makahatag ka nato kanang pamaagi or dalan bitaw nga unsa nga atong maangkon ang kaluwasan, no, pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagtuon nato sa Biblia, diha nato makaplagan ang kinabuhing walay katapusan. Diyon sa katapong gidala ni Sister Adi, no, dito sa 2 Timoteo chapter 3 verse 17,
that the man of God may be perfect. So unsa man nato nga mahimo tang perfect nga katawhan sa Dios o mahimo tang perfect sa tong kinabuhi. So giingon sa 16 nga kinahanglan magpatudlo ta, magpabadlon ta, magpatulid ta sa atong mga daghang kayo nga usabonon sa atong kinabuhi. So diha ta mahimong ma-perfect sa dihang ang mga pulong sa Dios nga atong madunggan nga kana bitaw mura kag naigo sa pulong sa Dios, mura kag nasaway sa pulong sa Dios og sa dihang atong dawaton ang mga pagbadlong pagmatuto gikan sa pulong sa Dios, diha jud ta mahimong perfect, no? Kung ato ang dawaton i-accept sa atong kinabuhi ang mga pagbadlong nga gikan sa Biblia. So lindot kay no mo nay hatag ka nato o dira ta mahimong perfect sa tubangan sa Dios sa diyang ang pulong sa Dios atong pagadawaton. Sakit man dyan ang pulong sa Dios kadabdang brakag maigo, brakag gituyo nga ikaw gitumbok atong nagwali, no? Pero sa diyang ato jong dawaton nabadlungan ta, diha ta mahimong perfect. So dili na to kalagutan ang usa ka kanang nagbinsahi sa dihang maigo ta sa pulong sa Dios. Sa diha labi na kung katong gisulti sa usa ka mensahero is gikan sa Bible. So gikan kato sa Ginoo. So muna siya na sa akong bahin unsa ka putli ang pulong sa Dios. Atong unahon pagbasa ang Salmo 119 bersikulo 140. Gingan diri. Correct 40. Ang imong pulong maulay gayod sa hilabihan, tungod niya na ang imong alagad na hagugma nini. So unsa ang pulong sa Dios? Maulay gayod sa ilabihan. Sa English, thy word is very pure. So pure. So kining pulong sa Dios, di nato makita ba nga ang pulong sa Dios di ay maulay gayod. So grabe ka ulay or sa kanila lain pagsulti ang pulong sa Dios putli ba. So it means kining pulong sa Dios sa dihang ato bitaw ning kinabuhian ang kung sige ingon sa Bible or sa Biblia sa dihang atong kinabuhian ang atong nadunggan, ang atong nabasahan, diha ta may usab nga maputli. Walay laing Bible o books diri sa kalibutan nga makaputli bitaw kanato, only the Bible. No, only ang pulong sa Dios mao kana makahimo nato putli sa tuang kinabuhi. Naidagang mga libro diri sa kalibutan ra ba nga dili nato makaplagan nga mahimutang maputli, mahimutang pure sa tubangan sa Dios o mahimutang pure sa tuang kinabuhi. Only the Bible o only ang Biblia ra gayud. Ang pulong maulay gayud sa lebihan. Nga tungod nini ang imong alagad na gugma nini. Og diri usab sa proverbio. Basahan sa dato ang Proverbs chapter 30. Proverbio 30 bersikulo 5. Gingon na rin. Ang tagsa kapulong sa Dios inulay. Siya mao ang usa ka kalasag kanila nga mudangop diha kaniya. So, ang pulong sa Dios inulay. Siya mao ang kalasag kanila nga mudangop kaniya. Unsa pa jud? Diri sa Salmo 18. Ato sa ni pambasahon. 18 kapitulo 30. Sige nga na rin. May tungod sa Dios ang iyang dalan hingpit man. Ang pulong ni Jehova inulay. Siya mao ang taming sa tanang mga mudangop kaniya. So ang pulong sa Dios mao ang dalan nga hingpit. Dalan nga hingpit. Ang pulong ni Jehova inulay. Then siya mao ang taming sa tanan nga mudangop kaniya. So sa tanan nga mudangop o muduol nga to ni Jesus, dili siya mahimong pakyas sa iyang pagduol. No, kay ang Dios sa diyang kita muduol, sa diyang kita mudangop, no, mga niyag tabang, di ta niya pakyason sa atuang mga
pangayo ngadto kaniya. So ingana ang Ginoo kasaligan diyan siya andam nga mutabang sa tanan nato nga mga gikinahanglan sa tong kinabuhi sa diyan kita muduol ug mudangop ngadto kaniya. So nadyo tay kanang kasiguraduhan sa tong kinabuhi sa diyang ang Dios na ang mutabang ug mogiya sa tuwang kinabuhi. Then sa 2 Samuel chapter 22, sumigingon diri, verse 31. May tungod sa Dios ang iyang dalan hingpit, ang pulong ni Jehova nasulayan. Siya maoy usa ka taming niadtong tanan nga mudangop kaniya. So lindot kay no, may tungod daw sa Ginoo o may tungod sa Dios ang iyang dalan hingpit. Di ba kini nga dalan mo ni iyang kasuguan. So sa dihang kita sa dalan sa Dios magalakaw kita ni ana. Pinagi sa pagtuman sa iyang mga kasuguan, diha usab kita mahimong mahingpit. Siya mag-usa kataming, so mo ato ang magbalantay, dalangpanan, ug sa diyang kita na sa mga kanang na kita sa mga kalisdanan sa tong kinabuhi, ang Dios mao ato ang dalangpanan. O so muna no, ang pulong sa Dios di ay pure, putli. So gikinahanglan as a Christian, kitang mga Kristohanon, kinahanglan kita nga magpaputli. Gali na po tayo giingon nga magmahingpit kamo sama sa iyong amahan sa langit nga hingpit man. Munang gikinahanglan. Mateo chapter 5 verse 48. So kinahanglan kita sa tong kinabuhi sa Christian nga magmaputli kita. Dili ta mahimong maputli kung dili ta magbasa og Biblia, no? Kaya ang diri sa kalibutan, daghan mga libro nga nagtudlo bitag bakak, mga lies ang ginatudlo. Labi ka nang naitudlo ang science, may tungod nang about sa creation sa kalibutan, about ng dagan sa atong panahon, lagi nga na ba? So mga lies ang ginatudlo sa mga libro sa nga naa sa kalibutan. Pero ang Biblia, sa diyang ang Bible ato ang pagatukion, pagabasahon, atong makaplagan ang truth, ang kamatuuran, o labi na ang kinabuhing dayon, kung ang Biblia atong basihan sa tuang kinabuhi. So muna makapaputli na to ang pulong sa Dios. Muna kung gusto ta nga mahimong maputli sa tuang kinabuhi o sa tubangan sa Dios, kinahanglan nga ang pulong sa Dios atong pagadawaton ba, atong i-accept. O sige ngon sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 16. O sige ngon na rin. Kolosas, Kapitulo 3, 16. Ang pulong ni Kristo, papuy-a nga madagayaon gayod, diha kaninyo. Kung atong ilahos, sa magatudlo ay, ug magatinambagay kamo, ang usa sa tanang kaalam, ug sa mag-aawit kamog mga salmo ug mga alawiton ug mga awit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. So unsay giingon? Ang pulong ni Kristo papuy-a nga magadagayaon gayud diha kaninyo. So atong papuyon ang pulong ni Jesus. Ang pulong nga nasa Bible, atong dawaton, atong higugmaon aron kita mahimong maputli. Aron ta mahimong bitawng kanang kahimutan, mahingpit diha sa atubangan sa Dios. No mura jud nay pamaagi, mura nay kanang atong pagabuhaton aron ta mahimong putli sa tubangan sa Dios. Walay laing libro only the Bible nga makahimo natog putli sa tuang kinabuhi. Daghan man kay tayong mga sa kuan po sa tawagan ng daghang kitag mga apan ba sa tuang kinabuhi, no, mga kinaiya, daghang kitag mga bati sa tuang kinabuhi. Walay lain makasulbad, walay lain nga makapabaggo, only ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios putli. Ang Dios mo'y makapabago sa tuang kinabuhi. Dili ta makahimo sa tuang kaugalingon nga
ako magkuan ko kanang maayo ko or dili ta makaingon sa tong kaugalingon nga ako mismo makaya nako nga mahimo kong putli bisa pag wa ni tabang ang Dios dili jud nato mahimo ng butanga kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. So gikinahanglan gyud nga sa atong kinabuhi ang pulong sa Dios aron ta mahimong putli sa atubangan niya. No? Dili usap ta makaingon sa tong kinabuhi ba nga ako magkuan ako kanang di ta makaklaim sa tong kaugalingon nga maayo ko nga pagkatao. Kung wala ka nagbasa sa Bible, dili ta makaingon nga ako good man ko nga pagkatao, maayo man kog binuhatan, no? Kay narabay ubang mga tao nga musulti na ba o muingon silang kaugalingon nga bisa pag di ko magsimba, at least maayo kog binuhatan sa akong isig katawo. Pero kung atong basahan ang Bible, unsa ang maayo, gali ang gitubag ni Hesukristo ngadto sa batan-on. Basahan nato ang Mateo kapitulo 19 ata ni. Wait lang ha. Okay. Kapitulo 19, versikulo 1. Katong adunay lang may usa ka maayo. So dapit. Ayay, waan na. Oh, wait lang. 17. Kaniya mitubag adunay usa ka batanon nga lalaki balangutan na Jesus unsay maayo niyang pagabuhaton. Dayon, ang iyang gitubag, kaniya mitubag siya nga ingon, nganong mangutana ka man, ikaw kanako may tungod sa maayo, anayo usa lamang nga maayo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. So, muro dyan ay usa ka maayo dyan ay, nga pagabuhaton sa usa ka tawo, aron siya, makasulod sa kinabuhi. O aron kita mahimong maayo sa tubangan sa Dios kundi pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. So, muna no, ang pulong sa Dios nagpa-remind or ang Dios mismo nag-ingon nga iyang pulong putli, pure, diyon sa Tagalog pa dalisay. So, wala dyan lain nga makapaputli kaya nato kundi ang pulong ra sa Dios. O katulang happy Sabat makausab og may buntag. Okay, may buntag sa taon tanan sa makausab og happy Sabat. So gaganin na grabe kayo ang mga pulong gipanghatag sa atong mga kaigsuonan nga mga benefits, kaayuhan or unsa ang kaayuhan nga kung tuman ta sa Bible dayon para asa ang Bible. Daghan kayo kanang about sa Bible ba nga murag dili gid murag makatabang gid para sa ato ang tanan. No, nang grabe kayo na ay mga katong pagbadlong, pagmatuto, pagkorek, o grabe daghan kayo mo to gipansulti sa mga kaigsuonan niya. Basin maabot sa punto ba na ay mga tawo guna nga kanang nganong tuo man tana, ano pabadlong man tana. Pag ingon sa Bible nga or kini pulong sa Dios or dili dahara ka taman or dili ka pwede ani, dili ka allowed ani or undangan ni. Basin maguna ta nganong tuo man ko ana. Kisa din nagsulat ana. Or kanang aha man agikan no nindot sad nga karo nga basig para sa mawala ka balo mo aha man agikan kinsay man nagsulat ana basin ko ana na ba kanang naray nagtumutumog sulat-sulat ana naray usa na culprit isa nga ay kini lang ko isulat watak-watak ra ko rin diri mo pang sulat to dili in ana no mulahos ta atong basahon sa kuan 2 Pedro 1:21 kinsa ang nagsulat sa pulong sa Ginoo. No way, may tag basin katura na basin katura nang taga didto sa taga Purok 1 ra nagsulat ana. Taga Purok 2 dili na atong basahon. Palihog ta sa Cebuano Brad kuan Albert sa 2 Pedro 1:21. Kinsa ang nagsulat sa pulong sa Ginoo? Last. Check. Tanawa mo pantak bas pula. Di ah.
2 Pedro 1:21 gingon dire. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis sa kabubuton sa tawo, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tawo sa Dios. No, kinsa by the verse itself magsulti siya kinsa ang nagsulat sa pulong sa Ginoo. Nanggiingon din daily sa to sa English not in old time by the will of man. Dili pinaagi sa iyang kaugalingong kabubuton o tao nga ang tao ang nagsulat pero dili pinaagi sa iyang kaugalingong una ay unsay mo santop sa una okay sulat nako ni ayaw mo ani kay nanay nana dili nana no nga kanang pinaagi sa iyang kaugalingong kabubuton pinaagi sa tong anang tawhana o panitan ni Pedro or ni Pablo dili pinaagi sa iyang kaugalingong hunahuna ra nga regardless na kung sa gisulti sa Holy Spirit sa iyaha kundi wala siya nagsulti, wala siya nagsulat sa Bible, pinaagi sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi unsay gisulti dire. Moved by the Holy Ghost. No, dili basta-basta lang nagsulat sila. Dili pud basta-basta nga mga tao, dili pud ordinary mga tao. Ang giingon din holy men of God, holy man of God. No, selected, pinili, dili kanang or kamo tanan pwede mo maghimog basahon, kamo tanan pwede mo maghimog kanang Bible, o dili na ay pinili ang Ginoo. Ihapon ang gisilik nga kining tawhana tungod kini kinabuhi ni sa uyon siyang kabubuton or kato silang Pablo nakita ka matinud-anon, sila pod ang gipili sa Ginoo nga musulat sa Bible. Dili basta-basta, dili pod kanang pataka-taka lang, no? Una nga mga points atong makuha, dili pinagi sila kabubuton. Dayon kinsa unsa mga klase sa mga tawo? Mga balaang tawo, yes, no? Mga balaang tawo, mga pinili sa Ginoo, mga pinasahi, kanang preserve gyud ba? Dili gyud katong mga normal lang nga, buhi lang nga buhi, basta lang, no? Kanang mga balaang mga tawo sa Ginoo niya, ang pagsulat pa gyud nila, no? Dili sad sa ilang kaugalingon nga mga paagi, kundi move by the Holy Ghost, pinaagi sa nagpaabot sila ba mga nagsulat sa Bible kini mga tawo nga involved na sa Bible nga mga author ana mga specific books kay nagpaabot na sila kun unsa ang hunghong sa Holy Spirit nang basin mo na ang kakuan sa mga tawo gud kadaghan ako nakasugat ani bisa kanang sa una nga mayon sila nga tuo man kana nga tawo ra may nagsulat ana no kun ato lang yung subton sakto man nga tawo pero mga balaan tawo sa Ginoo niya ilahang gipang sulat gikan sa Holy Spirit dili sa ilang kaugalingong mga panghuna-huna nya kung ato pong sabton ang tawo man ang gihimo sa Ginoo at the creation nga para mudayeg sa iyaha nya sa Isaias po nagsulti nga ang tawo gihimo niya para mudayeg niya so lain sad siya o guna-unaon nga kung kuan lagi kanang mga common ani nga kuano nga para sa tawo man so therefore tawo pod ang musulat kay lain sa kayo og makigtabi ta sa baka, makigtabi ta sa manok nga or sa may gisulti anin sa kuan. No, unsay kuan sa Bible kang sinyasan ta sa manok nga kakakakha dili sad no kay kita namtay ato ang language para sa tawo man ang kini in short ang tawo man ang bag-uhon sa Ginoo, ang tawo man ang kanang gusto sa Ginoo mudayeg sa iyaha. So dili gyud na ihatag dito ang instructions para sa mga manok. Dili diyan ihatag dito ang instructions para sa mga baka kay ang tawo man ang bag-uhon sa Ginoo, ang tawo man ayang gisugo nga diri ka taman, diha ka taman or mo ni mong buhaton para sa pag-alagad nako. In short, dili man ang baka ang moserbisyo dinhi sa iglesia. Dili man ang manok ang mosimba. So dili lisod siya no mo na nga ang tawo ang Bible gisulat sa tawo kay para man sa tawo ang hatagan sa Ginoo, dili man para sa mga mananap. So nya katosang giingon katuhong ko nga gisulat siya pero dili pinaagi silang kaugalingong mga paghuna-una kundi dili inspired by mga holy kaning para sa Holy Spirit. So kini nasa nakuha naman nato to no nga kinsa nagsulat sa Bible unsa mga klase sa mga tawo no huli kaning mga balaan tawo sa Ginoo ang nagsulat dayon ang ilang gipang sulat gikan pod sa Holy Spirit dili pod sa ilang kaugalingong panghuna-una. No, next nga kuan kining unsa man kahait ang pulong sa Ginoo. No ganina nantay mga partial info or nanatay mga informations daghan kaayo nga nakuha nga kining unsa ang purpose sa Ginoo. Di kini unsa man kahait ang pulong sa Ginoo. Pareha ra ba sa sundang butod? No, kisa man ay sundang butod diri nga pagtakdang sa bukong untol ra.
naay kanang naay pareha ba sa kanang atsa nga naay limitation no sa atong mga hinagiban dinhi sa naay mga sundang diri sa ato ang kuan karon palibot. Ato makita nga ang sundang is naay limitation nga hapos nimo pak didto ginataman yang dulot. Bisan pag unsa nakahait didto ra nataman mo dulot nga sundang. Bisan gali ang blade, bisan siya kahait pero naagid siya limitation nga didto sa taman. Pero kini ang Bible atong lahion. Okay, dili basta-basta ang kahait sa pulong sa Ginoo nga pag ingon sa Ginoo nga oy inani diha ra taman di nakalahos muungot ang pulong sa Ginoo dili no dili pare sa sundang nga bisan pag unsaon mo baid din ha yung takdang nimo oy diha ra ginataman mo dulot ang pulong sa Ginoo unsa kahait ang pulong sa Ginoo palihog ta brad kaning Albert sa pagbasa sa Hebrews 4:12 unsa kahait ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Unsa kahait? Hait naman gyud ang espada duhay sulab pero ang pulong sa Ginoo mas hait pa gyud. Ngano mas hait pa man siya? Ang espada nga duhay sulab naaray limitation nga nagduslak. Bisan pag usaon na diha ra gyud na siya taman. Tusok naman na sa bukog, oy diha ra gyud na siya taman. Tagilkil na gyud na siya, diha ra gyud na siya taman. Bisan unsaon, nagduslak sa bato, dili ra gyud na. Bisan unsaon gyud mo kuan nanang espada nga duhay sulab, di na gyud kalahos. Pero ang pulong sa Ginoo nagalihok nga gamhanan na nagbuhi og gamhanan nga unsa to? Hait pa sa espada nga duhay sulab. Nganong mas hait man siya? Mulapos walay pili, walay kinutuban. Kutob sa naay kasingitan ang pulong sa Ginoo. Muduslak gyud na, mo penetrate gyud na pagtaman. Dili nga. Or pag naitawo nga kana ang masultihan sa pulong sa Ginoo or diha ra kataman, dili nakakalahos kay kining kuan bagtok na, kining bagtik na. Kun ang tawo lang gyud mamati sa pulong sa Ginoo, bisan pag unsa ka gahi, bisan pag unsa ka daotar, bisan pag unsa ka kadingol sa una, kung mamati lang gyud ka sa pulong sa Ginoo, tagaan mo chance ang Bible, tagaan mo chance ang pulong sa Ginoo nga ma-absorb sa imong kinabuhi, bisan pag unsa ka kagahi, bisan pag unsa nakagahi imong kasing-kasing, pero ang Ginoo na imong hiwaan na pinagi sa imong mga pulong. No, di na gyud na pangulipas, di na gyud na mingon nga di ka kadulot. No, once gali mamati unta sa pulong sa Ginoo, naagi chance nga or dili kining kuan gyud dako gyud kayo ang chances nga madutlan gyud ta giingon bagay diri nga sa tong kalag o sa tong espiritu o sa katong sa kalag maigo madutlan gyud ang kalag katong giingon ni Manang o nga naay instructions sa dress reform o physically nimo sa imong kalag or natay gisunod nga kuan kanang bahin sa mga kanang pagkaon o naay mga inana nga naay physical changes ba nga madutlan ka pinaagi sa imong physical sa imong espiritu lahi na imong espiritu kay kanang nagkat-on na ka sa pagkamatinumanon dayon bisan asa nga area bisan pa sa imong huna-huna no daway ka mang huna-huna sa una or lahi na karon kay nadutlan ka sa pulong sa Ginoo imuhang mga intention sa imong kasing-kasing unsa gyud imuhang motibo sa imong kasing-kasing madutlan gyud sa Ginoo malahi mausab gyud na mapenetrate maapil gyud ka duslak ang problema lang unyag tigbas sa pulong sa Ginoo muli kay man mo iwas no dili gyud diha ana lang nga paagi siguro dili ka mahiwa sa pulong sa Ginoo or dili ka madutlan sa pulong sa Ginoo nga unyag igo sa pulong sa Ginoo nang refuse na kay refusing ba mo refuse ka ay di ko ana teng dili gyud nakadulot no kanyag hiwa unyag tigbas unyag takdang sa pulong sa Ginoo mulikay man di ko ana so di gyud madutlan pero kung tagaan nimo chance unyag tigbas sa pulong sa Ginoo kanang word nga tigbas sakit gid kay na gyud nay grabe gyud kayo ang procedure sa ana nga grabe nga kasakit nang kung tagaan natog chance ang Ginoo dakhan king mga kausaban kung tagaan natog chance ang pulong sa Ginoo dako kayo ang impact nga mausab sa tong kinabuhi pero dili po din ana kasayon ang kabag-uhan no dili po din ana kalalim ang paagi kun unsaon ta pag-usbo no kay mo penetrate gud siya grabe gud kayo sa preha gud siya sa mas hait pa gud siya sa espada nga day sulab so watas-watas gud ka no pack kini putol ni di pwede kini uy tangtanga ni so grabe kalisod or grabe sad ka challenging or daghan pa kay putag mga sakit nga maagian ay ha nato makuha tong gisulti ni nonon nga
pagkabalaan, pagka-pure, pagkahingpit, no? Kung mamati ta sa pulong sa Ginoo. Mao ra gyud nay mga kuan biya na kining mao ra gyud chance ba na mao ra gyud nay way nato ba nga mausab ta or mao ra gyud nay way only way nga matabangan ta kun magpatigbas lang kita sa hait nga pulong sa Ginoo. Walay bisan unsa walay kanang kasing-kasing walay kasing-kasing nga grabing kagahi nga magpabilin sa kagahi nga dili madutlan kun magtagaan og time nga kananaan ko ba tagaan og time nga makadulot ang pulong sa Ginoo. So no, unsa ka powerful ang pulong sa Ginoo? Powerful kaayo nga makita imuhang unsa imong panghuna-huna, masusi kun unsa imong sulod sa imong kasing-kasing. Tanan, walay liatan, walay ikyasan or walay unsa na karang malamangan ba or wala bitaw sayluan. No, tanan, koridas na, apil na tanan. Pag moingon ang pulong sa Ginoo, ngay nanay, nana, tanan, gina, wala yun ay saliatan nga, nalipat man, or na-escape, na laktawan man. So, dili ina ang pulong sa Ginoo. Powerful kay ang pulong sa Ginoo. In any areas atong kinabuhi, bisan pag-asa na natago imong pagkadautan, bisan pag-asa na natago imong pagkadili matarong, pero once mamina lang kas pulong sa Ginoo, kaya kay na niyang witkon, kaya kay na niyang kuhaon, kaya kay na niyang wag tangon kung mamati lang ta sa pulong sa Ginoo. Ana ka powerful ang pulong sa Ginoo. No, muna nga ang Bible to summarize, ang Bible sinulat sa tawo pero mga balaang tawo dayon minanduan sa balaang espiritu para ang tawo nga ordinary or tawo nga napakyas mahimo isang makakabot sa pagkabalaan nga maoy kanang sumbanan or maoy paagi ba or requirements para makasulod ta sa balaang dapit nan mo ang gingharian sa Ginoo. So dayon ang pulong sa Ginoo is hait kaayo nga mo dulot gyud sa bisan asa nga area sa atong kinabuhi kun ato lang tagaan og higayon ang Ginoo. O atong tagaag higayon ang pulong sa Ginoo nga mogitib sa atong kuan ba sa atong kinabuhi. So dili na siya basihan nga gahi kay ko sa una kanang di na gyud ni mausab ang kinabuhi. Dili na gyud ni matuliid kay grabe man ko pagkadaotan. So dili na diha nahuman ang imuhang gira. Kung tagaan na nato og time ang tagaan natong chance ang pulong sa Ginoo, kaya kay na niyang usbon, kaya kay na niyang dutlan mo penetrate lapos pas imong bukog, lapos pas imong hantod sa imong uyok. No, kaya kay na adtuon sa Ginoo, kaya kay ning pangitaon sa Ginoo kon aha kanana ang mayong bag-uhon or aha kadapit kanang kuanon ba? Aha ka nang hinahanglan. No, dili siya kanang limited, dili siya limitless ang pulong sa Ginoo. Grabe kagamahanan. No, gatong tagaan og kanang chance ano pod ang ubang speaker. Happy Sabat, no? Ilabi na sa tigpaminaw, may buntag kaninyong tanan. Ang mga kaigsunan nga naghatag sa ilang mensahe, nindot kayo ang pulong sa Ginoo nga ilang gihatag. Ang ako apod, ang pulong sa Dios naabay katapusan. Ha? Kamu diha, naabay katapusan ang pulong sa Ginoo? Wala. Munang naamigsuon nga ang pulong sa Dios, niingon siya nga walay katapusan. Ato ning pamatud-an, sumala sa atong mabasa, dinhi sa Isaias 40 versikulo 8. Isaias. Ang balili nagakalaya ug ang bulak nagakalaos apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. So ang pulong sa Ginoo migsuon dili gyud matapos. Magpadayon gyud hangtod sa katapusan. Ang bulak kuno malaya, ang balili malaos, mga laya na ang mga tanom, ang mga balili, mga bulak, pero ang pulong sa Dios magpabilin sa walay katapusan. Di gyud matapos ang pulong sa Ginoo. Di gyud siya mausab. Kung naay taong mausab, kananaa, ilahan na ng kaugalingong huna-huna. Kanang pulong sa Ginoo, dili gyud mausab. Samas mga tanom, nga naay katapusan.
sama sa mga bulak nga malarag ang ilahang mga dahon. Pero ang pulong sa Dios unsa? Magpadayon hangtod sa katapusan. Atong ipadayon. Ang Mateo nagsulti sa Mateo 24, 25 at 35. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Oh, munang naam siyon. Mahanaw ning langit ug ang yuta, pero ang iyang pulong magpabilin nga dili gyud mahanaw. Kadako ang langit ug yuta, pero pila ning pulong nga atong gibasa. Pero naghisgot siya nga ang langit ug yuta mahanaw na, pero ang iyang pulong walay pagkahanaw gikan sa unang panahon ug hangtod sa atong panahon karon. Dili na matapos, walay katapusan. Dili siya mausab kay unsay gisulti sa Dios mao na. Dili niya usbon. Munang naa magsuon nga ang pulong sa Dios kinahanglan nga siya kung magpabilin ka na sa matag usa ka nato, dili gina siya mahanaw. No? Kung ang pulong sa Dios imong higugmaon, dili gina siya mawala sa atong hunahuna. Pero wala tay gugma sa pagbasa sa pulong sa Dios nga mo ng Biblia, mahanaw gyud sa atong hunahuna ang pulong sa Ginoo. Manang iyang giingon, mahanaw ang langit ug ang yuta, ang iyang pulong dili gyud mahanaw. Pabilin gyud hangtod sa kahangturan. Munang naa magsuon nga ang gisulti dinhi nga ang iyang pulong magpabilin gyud sa walay katapusan. Unya dinhi sa sunod nga bersikulo 1 Pedro 1:25. Apan ang pulong sa Ginoo nagapadayon hangtod sa kahangturan. Kining pulonga mao ang mayong balita nga gikawali kaninyo. Magpabilin gyud migsuon hangtod sa kahangturan ang pulong sa Ginoo. Kining pulonga unsa kuno? Maayong balita. Nga kining pulonga maayong balita, magpabilin hangtod sa kahangturan. Munang ang iyang pulong kinahanglan nga atong isulti ngadto sa uban, aron ang uban mahibalo sa pulong sa Ginoo. Kay kung mahibalo sila sa pulong sa Ginoo, ilang matimbang-timbang ilang kaugalingon, ang pulong dai sa Dios walay katapusan, dili matapos. Sayon pa di ay mahanaw ang langit ug yuta. Mawad-an pa, mawala ng langit ug yuta. No, sayon pang mahanaw kaysa pulong sa Dios. Dako kaayog bili ang pulong sa Dios. Munang ang pulong sa Dios kung atong gamiton, atong i-apply sa atong kaugalingon, kung atong tun-an ang Biblia, mahimo na siyang iwag sa atong kaugalingon. No? Gihisgutan ka ganiha ang mga bersikulo masubli po nato nga ang pulong sa Dios mahimong iwag sa iyang paglakaw. Mahimong kahayag sa iyang alagianan. Salmo 119:105, ang akong sa to giyon sa pagsulti, ang iyang pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong mga alagianan. Munang ang pulong sa Dios kung atong gamiton sa insaktong migsuon, di gyud na siya matapos. Ikaw mahayagan kung asa ka karon ang tao o asa siya ang iyang kahimtang karon naa siya kangit-ngit, mahayagan sa iyang kaugalingon kung gamiton niya ang pulong sa Ginoo o gamiton niya sa maayo nga paggamit. Munang naa ang pulong sa Ginoo migsuon, dili gyud matapos
Subo lang tao nga ang uban dili mo tuos pulong si Ginoo. Pag anhin na mo ganina, iparking ko gamay sa karsada. Pag dungaw nako, kinamahid ko dito sa Daplin sagbot. Pag tanaw nako, naa may libro, tanaw nako Biblia gyud. Naanod lang sa baha. Anugon kayo ang pulong si Ginoo. Gipakawalay bili sa uban ang pulong sa Ginoo, ang libro sa Ginoo nga mao ang pulong ang pulong sa Ginoo. Unya walay laing pulong nga makaluwas, walay laing libro nga makaluwas kanato kinirang Biblia kun atong tun-an. No? Mao ra gini ang makaluwas ngadto sa tao kun iya laning atuhuan ang pulong sa Ginoo. Munang naamig suon kun ang atong kaugalingon na atay gugma sa pulong sa Ginoo, mahayagan ta. Salmo 119, 105, o ang kaganiha o nga verse, Isaias 40, versikulo 8, mas mga hanaw pa ang mga tanom, ang balili o ang mga bulak, ang iyang pulong, magpabilin sa walay katapusan. Daghan salamat o mayong buntag kaninyang tanan. Maghatag ng tugiya diya sa pagkahingpit, pagkamatarong o kining giya sa pagkahingpit sa gingong kaluwasan. No nay pangutana no, unsa ang atong buhaton diya sa mga pulong, no, sa mga instruction, no, sa mga tambag, sa mga giya diha sa Ginoo. Unsa man atong buhaton? No, sa Lucas 11:28, apan siya mitubag kaniya, bulahan pahinuon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios og nagabantay niini. No, naay duha ka klase dre no, giingon niya no, nagapatalinghog og nagabantay. No, og magpatalinghog lang ta, no, di ta magbantay, no, pero ang instruction rin sa Ginoo, kadtong nagapatalinghog ug nagbantay, mao ang mahimong bulahan. No, inana ang kining pulong sa Ginoo, no, dili lang kay maminaw lang ta, no, giistoryahan ta, no, ato rang gipalapos atong pikas dunggan, wala na to gi-apply. Mao na ang example, no, gitagaan ka og appliances, no, sa imong friend, no, gikan sa Amerika, gitagaan kag juicer baka or blender, no, giingnan ka nga kining ang power supply ana 110 volt, no, giingnan na ka, ginstrakan ka, no, nya gibabasa pa ka sa kuan na niya sa likod, no, power input niya voltahe. No, lipay kay ka, no, kay nakadawat ka sa mga appliances, no, nya gitoslok ni mo largos 220 kay 220 maning Pilipinas standard kuan na to, power supply voltahe. No, maunsa man ang appliances, naguba, nasip-ak, no, nasunog, no, inana usab ang mahitabo, no, sa tua og no, gi-instrukan ta sa Ginoo, no, atong tumanon kung unsa ang guide, no, instruction pareha sa pagluto og pan, no, giingna na ka nga kuan 10 to 15 minutes nimo ikuan sa oven, no, nakadungog ka, no, tando ka, pero dito gisuon mo sa oven 30 minutes, 1 hour. Unsa man imong pan? Unsa na may forma? No, naniger na, napaig na, nauling na. No, inana ka importante, no, ang kining instruction, no, maskin sa asa nga butang, no, inana ka importante, no, tanawon nimo kung mopalit kag sa gunsa, basahon mo instruction og imong tumanon. No, pareho ra pud na sa pulong sa Ginoo sa nining Biblia. No, imong basahon ug imong i-apply sa imong kinabuhi.
no, aron ikaw mahimong bulahan, mahimong mahingpit. No, giingon diri no, nagapatalinghog o nagbantay niini. No, naapay kining instruction no ang Ginoo. Mabasa nato sa Proverbios City. No, sa pulong. Giingon dire, anak ko, bantayi ang akong pulong og tagua ang akong mga sugo uban kanimo. Bantayi ang akong mga sugo og ikaw mabuhi. No, nindo na instruction rin no. Bantayi ang akong mga pulong. No, tagua ang akong mga sugo uban kanimo. No, bisan asa ka mo adto, ang kasuguan ra sa Ginoo ang iyang mga pulong, no, gidladala nimo na. Munay mahimo nimong giya nga unsay angay nimo nga pagabuhaton. No, bantay ang akong sugo ug ikaw mabuhi. No, lindot kay gi-instruct na ta diri no, unsaon nga kita mabuhi. Ug ang akong balaod ingon sa tawo-tawo sa imong mata. No, kita. No, sa tanang parte sa atong lawas kini jud ang atong mata atong ginaampingan jud sa tanan. No, bahalag mapungkol ta, di lang jud ta mabuta. No, kay pinagi sa atong mata, diha na to makita taw ang kuan unsay naa sa unahan. No, inana usab ang pulong sa Ginoo, inanao na to pagbantay. Ibugkos sila sa imong mga tudlo, isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. No, nindot kay no, usaon di ay pagbantay ang sugo sa Ginoo, ang pulong. No, ikuan niyo yung kasing-kasing, mo ipundar nimo. O isulat. No, dili kay maminaw lang. No, kung dili adunay pagbantay, adunay pagbuhat. No, katapusan nga verse nako no sa Santiago 1:22. Sugotas 21. Busa, luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghinapin nga pagkadautan. Ug dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Hinunoa, tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. No, sa ingon dire? Hinunoa, tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kay kun adunay tawo nga igo orang maminaw sa pulong ug dili motuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagsud-ong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatawo. Kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha makahalimot lang dayon ug unsang pagkadagwaya siya. Una ano nga no relate jud kay ning sa kuano nga pala pahapay kadto sa amin. Naglakaw nimo kay muskwila na ka. Mubalik na pud ka sa agi kay busig nabungkag imong pahapay. No? Inaana no nga may sama ta ni ana no og igo ra ta maminaw sa pulong ug di na to paga no lakwan. 25, apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan ug nagapadayon siya sa pagtutok niini sanglit dili man siya tigpaminaw ra nga nagakalimot kundili tigbuhat nga nagabuhat siya malipay diha siyang pagkabuhat. No di jud nato malimtan ang pulong sa Ginoo ug ato nang gi-practice diri sa atong kinabuhi matag adlaw. Ug atong gi-apply sa ato ang pagkinabuhi no matag adlaw atong gina-practice di jud nato na mahalimtan. No ug ato nang gitaguan diri sa atong kasing-kasing uban kanato no ug ato kanang gisulat no sa papan sa ibabaw sa atong kasing-kasing. No mo na maghatag nato kining kinabuhi matud pa sa gisulat sa Biblia. No ang patalinghog og nagatuman ni ining tanan. Og diri ra taman, happy Sabbath once again. Sige, mangluhod ta lang sa pagampo.
Amahan namo na ikaw sa mahimayawong trono sa kitaas-an sa mga langit, dalaygon sa limbaho niyong ngalan sa tanan. Salamat nining adlaw ng igpapahulay nimong gihatag kanamo kun diin kami nakahimo sa pagsimba, sa pagdaig diya sa inyong balangalan, labi na sa pagtuon diya sa inyong mga balampulong. Gipangayo ang balang Espiritu Santo nga mo'y magalihok diri sa among tagsatagsang kasing-kasing, mo'y magagiya kanamo o among pagadawaton ang imong mga pulong, dili lang kay kami magapatalinghog niini, kundi amo kining i-apply sa among kinabuhi matag adlaw aron kami makadawat di as kinabuhing dayon. O nining adlaw ipapahulay, hatagi kami sa kagahom nga kami makadaog sa mga pagsulay nga maabot sa among kinabuhi o makapugong kami sa among tagsa-tagsa nga kaugalingon nga kung unsa among pagabuhaton ning adlang papahulay kini uyon diya sa imong kabubuton ug kahimutan. O usab hatagi kami sa proteksyon, ayuha nga adunay mga balatian gikan sa gagmay antud sa kadagkuan. O ubani ang ministry o hatagi kami sa mayong panglawas o ang kapasayloan sa tanan ng mga kasalanan. Akong ginahangyo di sa inyong atubangan nga imo kaming pagapasayloon, inyo kaming pagalinisan ining tanan og dili na pagahinumduman. O kinisalig akong pagampo og laumang gidawat sa ngalan lamang ni Jesucristo bugtong anak manluluwas uban sa tabang sa Belang Espiritu Santo. Amen.